So ay paglangan-langan. Maglingkod ta kay mga puta. Ato ang requestion ng ato ang negative side, Brother Jeffrey Rinyan sa paghatag sa usa ka pag-ampo, pagbukas alang sa ato ang debate karon. Okay, magambo ta. Langit to ng mga Diyos, ning kagabihon. Ikaw na nebalo sa dagan, Ginoo sa tinuod nga relihiyon. Ikaw na nebalo, ug isang tinuod, mo Ginoo, sa husto na kriya. Ikaw na mag-igo ning tanan, ninaot nga, kini mahimong madilang puson, o walay mga panagsamok, ban sa mga nananaw, Ginoo. Salamat, ikaw nagbaban ka namo o kaming tanan pasayloa kami nakasala kanimo. Pinagi at among manulubas ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igalang mga igsoon, mao kini ang tema nga ilang diskusyonan karon nga kagabihon. Ang tema pamatud-an sa affirmative side, walay lain si Brother Eugene Gapo nga usa ka defensor sa Romano Katoliko o pamatud-an niya nga ang nga ang mga pare sa Romano Katoliko mao'y gihatagag authority sa pagpubra sa ikapulo or sa tithe. Sumala sa Biblia. Kini yang ipabarog nga kini nga tema yang ipabarog sod sa 10 minutos nga pagpahayag o pagkahuman ini pangtanon siya sa negative side nga si Brother Jeffrey Rinyan sod sa 5 minutos nga pagpangutana o mobarog usab pagkauman sa mong cross-examination mobalos sa pagpahayag isip negative side si Brother Jeffrey Rinyan sod sa 10 minutos nga pagpahayag. O siyempre, pagkahuman sa pagpahayag si negative mubaos pod og pangutana ang affirmative side sod sa 5 minutos. Og mga igalag mga igsoon, usara ni kabarugan, maong pagkahuman sa cross-examine sa affirmative side, mo diretso ta ngadto sa conclusion. Og ilang conclusion 5 minutos ra kini. Mauna ang negative side, mahuma last ang affirmative side. So ang roles duha ra. Una, the moderator is always right. And number 2, if the moderator is wrong, refer to role number 1. Mao ka na ang ato ang rules mga igalag mga igsoon. Andam na ba ta? Ready na ba ta mga igalag mga igsoon sa tuang? Ayun sa ni. Isit na to ang time sa 5 minutes. Sorry. Kadyo lang ha. Reset na to. Sorry. Ay. Ana dia. Ya, na sorry baguhan ako sa kuan-kuan. 10 minutes na. Sige bro. Ready na ba ta? Sige. Wait lang sa man pag-play ni. Okay. Bro, Oscar Kilo kung tingog na bro. Ay, sorry. Badayon. Basta naman dito. Oscar Kilo kung tingog na Jeffrey Rinyan. Oh, klaro na, klaro. Go ahead. Okay. Nya set. Okay. Human sa set. Start. Okay. Ang oras magsugod sa magpadayon o ang oras magsugod once nga ang affirmative side magsugod usab sa pagpahayag sa iyang Bro Eugene. Sige bro. Salamat kayo bro sa imong panahon sa pagkiter dire. Magsugod ta sa tuang debate di nato nila ngayon Orman. Onya ang atong tema atong yung i-prove dire nga kining pare sa Roman Catholic Church mao ang mukubra sa ikapulo og mga halad kay kining nganong ato ning gikuan kay dili mo guni sa sumuod nga topic. Anay kaning Sabado adlaw ipapahulay, baboy gidili, ribulto. O sumo naman kay na.
So arita sa palahi na punta. Og true church, sige naman sa tagdebate na true church. So dire na sa ta palahi. Anyway, ngano ako ning tawag aning ni ang gipamatud-an kining atong kaatbang nani sila pastor. Unyang ilang pastor sad mapilapil pud anang 10% bisag way labot. Okay. Protocol ta sa Old Testament. Ang sa Old Testament, kasi mangutana ni si Jeffrey Rinian ba nga, asa mabasa sa Biblia, letra por letra, nga ang pare sa Roman Catholic Church ang mukobra sa ikapulo. Kasi mangutana, to bago na lang nato nidaan, explicitly, wala. Impliedly, yes, naa. Mayroon tag impliedly, sumala jud nas masabot. Kaya nga naman, prinsipyo man sa Biblia nga atong gigamit, di man prinsipyo sa Seventh-day Adventist nga pagsabot. Unsa may giingon sa Biblia? Si Kristo na nag-ingon ha. Nasa San Lucas 10:26 sabton lang gibasa. Karon sa unin dunay protokol daan. Kung asa na to pwede ihatag ang mga halad. Kay nga naman sa Malakias Kapitulo 2 at 3:10, kung atong basahon kay kanang Malakias God, that is the last prophetic book sa Old Testament. Mao nang kanang ilang Biblia sa mga Sabadista taman ra gyud nagmalakyas, so wala na nay katong sirap. Wala na hantod sa dos makabyo. Nga sa may gingon, dadang tibok nga ikapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang bahandi sa langit ug ibubo ko kaninyo nga madagayaon gayud ang panalangin. Asa na doon ang ikapulo? Sa templo, karon. Unsa man ning templo mga suking tigpaminaw, kala ning iandam ba? Unsa man ang templo nga giingon diha sa Dios nga dadon nato ang ikapulo. Nana sa footnote sa Biblia ang duay ra ang version kinatong gawiran na ko ni basahon. Sa 17:3 nga ang tinuod nga templo sa Dios, the true temple is the one holy Catholic Apostolic Church. So ang tinuod nga templo ang Apostolic Church. Karon nga Apostolic Church man ay tinod nga templo, dito na to nada doon. Dili sa Seventh-day Adventist Church. Kaya nga naman, pag-abot nimo dito sa templo nga One Holy Catholic Apostolic Church, kinsa di ay ang ming dumala sa simbahan nagitukod ni Kristo. Naa sa Buhat Kapitulo 20 bersikulo 28 mingon man, ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pagkainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. So ang gisugos pagatiman di ay mauni gitawag na to o mga obispo na kaya ranggo-ranggo man na na may labaw na sa tupapa. Karon mao man na ang gisugo pagbantay pagpiyag, di na to yatag. Kaya sa Old Testament, protocol yun nga sa pare yatag ang mga halad. Tanawa ha. Dili man tamingon nga Roman Catholic priest. Nabay mabasa diya, Roman Catholic priest. Wala. Pero protocol lang nadaan. Nga diha agad na to, tanawa. Sa Ezekiel 44:30, ningon, ang una ninyong abot ug ang tanang halad ila sa mga pare. Kaya tag-usab ninyo ang sa mga pare ang unang abot sa inyong sibada aron panalangin na ng inyong panimalay. So, protocol na ni daana sa Old Testament, pare na. Uhagi, pastor na pasok. Karon pag-abot sa New Testament kay si Kristo, Hebreo 3:1, pangulong pare man, di man pangulong pastor. Unya kay nagtukod man sa simbahan, ang gisugo niya mga apostol. And that is why diha na to ihatag sa saktong butanganan. Matod pas Malakias 3:10 sa templo sa Dios, sa saktong templo. Nga diri sa Hebrehanon 5:7, 7:5, kung ako masayo, masahon na lang, pero di kita masayo pa ni. Protocol gyapon niya. Masahon na to. Nga, diri gud asa dyan na itagak. 7:5, ang mga kagikan ni Levi, ug ang mga pare gisugo sa balaod pagkobra sa ikapulo gikan sa katawan sa Israel. Sa ato pa, nangobra sila gikan sa kaugalingong katagilungsod bisan kon mga kaliwat usab sila ni Abraham. So panahon pa ni Levita. Ang mga paring Levita di ay. Karon nawala man ang Levitical priest kang ipuli is katon namang pare sa laray ni Melchizedek. So pasabot masimutan na siya asang basa dili na ko na basahon na dili na issue de asang basa nawa. Basta kay diha pa lang daan na.
nawala man nagsawala, dapat pare ang gisgutan diya. Karon paring Roman Catholic ba to? Dili. Sa Old Testament, paring Roman Catholic Church ba to? Dili. Pero dito nadaan na to ipanghatag sa Old Testament pa lang na. Pag-abot sa New Testament, taara magyapon ang tithing pero love percent lang ang pamaagi. Dili same di adto sa Old Testament ka pugos jud kapag 10%, 10% jud. So karon asa may ito, kisa may taga na to na ang namunuan sa simbahan, ang namahala sa simbahan. Na kay ang namahala sa simbahan, di na niya pwede makamkam sa tanan niya mga kamot. Mauna nga ang namahala sa simbahan, nagbutang siya treasurer, nagbutang siya mga sekretary, auditor, kana mga inana ba? Subot pasabot ana, para na ko na sa inyo ha, kung naay mga ikapulo, naam dyan ay mga treasurer, naam sa mga sekretary ana, naam sa mga auditor, kumplito man mo mga opisyalis, di ba? Para mo na hanukan sa inyong kwarta. Mo na kirupan sa mga halad gikan sa inyong simbahan og kanang ni suroy sibot og kanang na ikapulo. Simra sad nas Katoliko nga naa gyapon tay sekretary, nasa tay treasurer. So dito na itagak na dito mga kwarta, i-audit na pila tanan. So mo nang mingon ta nga kisa may kuanan na ang mga pare. Kay mao man na ang mga pare sa laray ni Melkisedek kay ang pangulo jud ana si Kristo man. Laray ni Melkisedek man. So dito ta mohatag kay og mohatag tas pastor mabudol ta na. Piting budulan na to. Magreklamo magali mog tulpo kay nabudol mo Gcash ra hinungdan. Reklamo magalit tas barangay kay na scam ta parcel ra hinungdan. Samot ni 10% Ginoo ang nakataya na. Kaya di pagyapon mo mutaga man na. Mao na ako gingon pagbasig mangutanas rin niya tuon ga kwanta loy bis rin niya no kay nagduko taon sa kwan. Paing kamot yo dong. Nga naman, wala jud kay mabasa sa Biblia nga pastor. At labaw sa tanan, minsan, na may mabasa sa Biblia, pare, Roman Catholic Church. Walay litra por litra, kaya dili man na trabaho sa Biblia ang litra por litra. Kinsa man ang trabaho, yung hamon na, ay nagipahid na mo. So, mao nang resulta, kami nga ang among mga halad, o among mga tithing, kada buwan, o kada tuig, dito ginaihanok sa simbahan. Kinsa man ang namahala na sa simbahan, ang mga kaparehan. So, sila ang kirupan ni mana. 2 minutes, 2 minutes. Salamat Mr. Moderator. Ang mga pare ilahan ng ihatag ngadto sa treasurer. Dito sa treasurer ipahilot na ng kwarta dito kung naay mga kuan i-audit na kung may mga auditor no i-audit na dito. Then diha man nakuha na mga maintenance o guban pa. Dili na ta magisgot og traasan ng kwarta ha. Unsay gastuan na ng kwarta kay dires Biblia protocol pare. Dili pastor 44:30 sa Ezekiel. Sa Hebrewano 7:5 pare gyapon. Kaya nga naman, sumasa Old Testament sa Malakias 2:7 ang pare mong sinugo sa Dios. Asa na to yatag ng kwarta? In terms of halad, in terms of ikapulo. Adtos dili sinugos Ginoo, maskam ka na. So adto jud ka mohatag sa sinugos Ginoo nga mo ni mga kaparian. Mo nang diha sa Old Testament na. Pag-abot sa New Testament, nagtukod si Kristo simbahan naman yung mga pare, posible wala si Kristo pangulong pare. Kung gina, so naagyapon. Pangulong pare man si Kristo, therefore, ang iyang mga sumusunod, pare sad, pero kining gitawag na to og ubos lagranggo. Niya, mauna, nga, kung supapo niya, dili pare sa Roman Catholic Church, kung dili pare, kinsam di ay. Kinsam man day gawa sa Roman Catholic Church nga mga pare, ay daghan magpare karong panahon na. Siguro, ingon niya, sa kuan brad, Pilipinista, namtoy pare. Saktor sa itong ingon ni Jeffrey rin yan ganina nga, gahapon na siguro ito nga, specify yun, kung kinsa ng pariya. Di ba? Kaya siguro siya, buti pasabot, na laing pare, gawa sa Roman Catholic Church. Kaya man subako dapat, kuan good siya, kanang negatibo good siya. Supako niya nga dili pare sa Roman Catholic Church. Kinsang pariya, dili. Kaya ta magdaog na kung maghatag kag pare sa kuan Pilipinista. And then ug ingon pug pare na sa mga Levita kay sumas Biblia sa Hebrewano 7:5. Kung anong gapil-apil mo. Mao na diya. So dito di na maglangay. Dagan salamat mayong gabi kanang tanan. Ay, may stop. Dito natapos ang
Ayag sa affirmative side so sa 10 minutos mga kaigsunan o gatong nadungog at kamahayag sa maong affirmative side. Og shout out diay din ha sa pila ka viewers na to, 111 million viewers. Shout out mga igalag mga igsoon diha. Mic check sa atong negative side. Sige, okay na. Oscar Kilo. Brother Jeffrey Renyan, mic check. Hello, Mike. Hello. Padungog ra. Oh, madungog. Di na ta magdugay mga higalag mga igsoon, andam na ba ta? Ang affirm negative side, andam na ba sa pangutana ato sa affirmative side? Okay, ready na ako. Punta na. Kung ready ka na, akong isit up manguras 5 minutos nga pagpangutana o 30 segundos Yes, nga yes. pagtuban. Ha? 10 minutos. Singko na pangutan na, bro. Jess na Oh, 10 mo lang. 10 mo daw. Jess, ay mo na to, Jess, kung Di ba sing gusto niyo, Jess. Ano man? Okay, 10 sa kay Tinis kay nang 5 eh. Ha? Gamay ra, Jess? 10 sa 10. Okay lang, 10. Alright. Jess, minutos. Okay, unang Jess, pangutana. minutos. Okay, unang pangutana, Brad. Ready Start na na, ako. Sige, una to, Bob. Eugene Japo, una na akong pangutana. Salamat sa mga pamatuod. Sige. Akong pangutana, matod mo ganina, walay mabasa nga Roman Catholic nga mukubra si Kapulo. Tinaw to yung gingon? Unsa to, bro? Walay mabasa nga. O, matod mo ganina nga, walay mabasa Roman Catholic Church maoy mukubra si Kapulo. Tinaw to yung gingon? Yes, bro. Walay Okay. mabasa in terms of explicitly but impliedly na masabot na to. Kisa may itong tagaana na, ngalang mga pastor, dito, bitas pare sa Ginoo. Walain, ang kaning mga pare sa Roman Catholic Church. Go! Okay, Next sunod question. pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod mo kay walay mabasa. O niya, sa imong tima, mabasa, sumala sa Biblia. Roman Catholic. Sa ato pa, uyon ka, kang imong tima, sayop na siya kay sumala man Biblia mabasa. So, uyon ka nga sayop imong tima. Okay, dili gyud na sayo, bro. Kay ngano? Wala man ko magingon sa kong tema nga sumala gyud sa mabasa sa Biblia letra por letra. Of course, kung sa tema sumala sa Biblia ako nang i-prove. Naay mabasa pero dili siya letra por letra, but pasabot explicitly dili na to na mabasa, but impliedly yes na. Kaya nga atong topic diri god is impliedly ang pagbasa sa Biblia, explicit o implicit. So aritas implicit. Sige, go. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay ang imong tima, sumala man sa Biblia. Kanang pagingon nga sumala sa Biblia. Nabanay basahon nga imong pagmatuod nga mabasa ang imong tima. Kay ang imong tima sumala ng Naay Biblia. mabasa, bro. Naay mabasa nga akong pagbabasuhan para mo pagpamatuod mo nang nanggamit og sitas. Si Kristo ang among founder. Mo among gisunod. Dingos Kristo San Lucas 10:26. Unsa may giingon sa kasulatan, giunsa mo man kini pagsabot. Magkinahanglan tag pagsabot. Kasi San Pablo supak mo na ng litra por litra, 2 Corinto 3:6. Mo na ngayon ipugos sa imong mabasa litra por litra. Impliedly na explicit wala. Next question. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay wala man day kay mabasa sa ato pa imo ra nang sabot-sabot dili ang sa Biblia. Okay, bro, sabot-sabot na ako, bro, nagikan sa Biblia. Nga naman, tanawa ha, ang akong pagsabot nagikan sa Biblia, ingon mas Kristo sabton, kinsa man ang tagaan ana sa templo aw kanang ikapulo sa dadon sa templo.
Ingon ang Malakias 3:10. Unya kinsa man ang templo sa Dios nga tinuod. Nasa footnote sa Biblia ang Duay Rhyme version, one Holy Catholic and Apostolic Church. Wala dili inyong simbahan man diha na mo ihatag. Kinsa may namunuan, buhat 28-20 mga obispo. Way labot ang inyong simbahan. Go, lay pangutana ka na lisod. Okay. Sunod pangutana. Sa mga bersikulo nga imong gibasa, wala ako inadungog nga dunay mabasa Roman Catholic Church nga ni Kubra sa ikapulo. Wala ako inadungog. Ako pangutana. Insakto ko, sayop ko sa akong nadungog. O insakto juga bro, nga wa kay madungog. Kung impliedly o explicitly wala. But impliedly na kay mo lagi na kung gingon kinsa man dayang tagaan ana, di ba sa Malakias 3:10, dada ang ikapulo nga to sa templo sa Dios. Kinsang templo sa Dios nga tinuod dong dili piki. Footnote sa 17:3 sa Leviticus, one Holy Catholic Apostolic Church, one true temple of God. Sige go. Okay, sunod pangutana. Imong gikot ang Malakias 3:10. Kinsay giingnan dia ang katawan sa Israel o ang Roman Catholic Church? Categorical. Katawhan sa Israel kaniadto bro. Okay, Pero kung may Roman Catholic Church, pero tanawon na to, ang senaryo diha, kung katawhan sa Israel, samot nang wag mo ilabot ana kay digin mo katawhan sa Israel. O unya kay ningon man dadto nang ikapulo nga to templo sa Dios. Unya ang original nga templo sa Dios sa footnote sa Leviticus 17:3, the one Holy Catholic Apostolic Church, dili lagi Seventh Adventist, dito lagi na ihatag sa Katoliko. Ora di ka mabudol ba? Next question. Okay, sunod pangutana. Sunod. Imong gigamit ganina nga kamo ang gipasabot ya sa gining pare mo'y puli sa kwani Melchizedek. Ang ako pangutana, kana imong pag-claim nga ang Roman Catholic Church nagikan ni Melchizedek aron maoy mupadayon sa kubra sa ikapulo. Ako pangutana, imo ra nang sabot-sabot or mabasa na Biblia nga ang Roman Catholic sumpay sa mao ang kaliwatan ni Melchizedek? Okay bro, dili ginasabot-sabot nako. Mabasa na impliedly. Nga naman, si Kristo nga nagtukod sa iyang simbahan, Pangulong Pare, Hebreanon 3:1. Asa man siya nga laray? Ni Melchizedek. Ang iyang mga sumusunod kay Pangulong Pare man siya, siyempre, pare sad, pero ubos nagranggo niya, kaya di man, moral ko nagsundalo, ikaw opisyal ka, general, imong sumusunod, lisod bagay mamulayag kamaisan, di God, susundalo, sa ubos nagranggo nimo. So kay si Kristo Pangulong Pare, laray ni Melchizedek, that is why ang among pare, laray ni Kristo nga laray ni Melchizedek. Mao na diya, dili inyong pastoy kay wala lagi na. Sige go. Dai pangutana. Kanang lisod-lisod sad. Sunod pangutana. Okay. Kini ako pangutana. Sumala sa maong bersikulo nga imong gipahayag diha sa maong bersikulo. Ako pangutana. Nadungog ba sa mga naminaw karon sumala si Muntima nga ang pare baoy mo kubra sa ikapulo? Yes or no? Nadungog ba sa naminaw nga ang pare mo kubra sa ikapulo? Yes or no? Nadungog jud bro. Nadungog gano? Na Hebreanon 7:5 ang paring Levita nadungog nila, nadungog. Kinsa mo kubra? Paring Levita, ingon man ka pare, nadungog. Napa dyan sa Ezekiel 44:30 ang mga halad o nang abot sa yuta ila sa mga pare. So dito sa pare yatag. O next question. Sige. Okay. Sunod pangutana. So imong gikot ang Hebrew 7:5 unsay mabasa diya? Pare sa Levita o pare sa Romano Katoliko? Okay. Pare sa Levita dili paring Romano Katoliko pero gigamit lang nako na to prove nga diha sa Old Testament palang daan sa protocol kadtong ni ang Levitical priest kana Old Testament man ang senaryo diana gud bisag New Testament nang nasuwat kay panahon sa New Testament wala naman ang Levitical priest ang gipuli ato si Kristo naman. So dito pa lang sa Old Testament pare lagi di panghatagan samot na sa New Testament kasi Kristo ang pangulong pare ngadto kas pastor mabudol jud ka paskam ka. Next question. Okay, sunod pangutana. Sumala sa Hebrew 7:12, ilisan ang kasuguan, ilisan ang pare. Karon kay ilisan man ang pare, so oyon ka nga wala na magdumala nga pare kay ilisan ang pare. Bro, unsa to nga verse, bro? Di na ko magdamo kay putol-putol. Sige. Hebreo 7:12. Basahon ako. Hebreo 7:12.
Ako'y basahon na. Sige daw, basa. 7-12. Okay na, basahon ako dire. Kay kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. So, uyon ka nga ilisan ang pare. Nga, wala basa? Ang tubag, wala gilisan ng pare bro. Naara ang pare nagpadayon. Si Kristo pangulong pare, wag na ilisit. Wa na maguba kay ngano man ingon pa sa Eksodo. Pare hangtod sa kahangturan, di kinawala ng pare bro. Amo tingala ko nganong pastoy may naan ninyo nga pare. Next Okay. question. Sunod mga tanan, balik ko lang ba sa premise ako, Mr. Moderator. Hebreo Sige, 7:12. Gikan sa 11, gihatag ang balaod ngadto sa katawan sa Israel. Pinasikat sa pagkapari ni Levi. Sa versikulo 12, kung ilisan ang pagkapari, ilisan o sa pabalaod. Karon, ilisan man day ang pare. So ngano nagpamatuod man ka nga ang pare mo imong kupres kapulo, may tungod sa Levita, ilisan man di ay. Bro, wala gilisan ng pare bro. Naara na pero ang kanang katong giingon nimo nga paring Levita, wala na to siya. Ang pagkapare naara kay nga naman Eksodo 40:15 pare hangtod sa kangturan walay pagkaputol ang pare. Kanang sa Levitical priest, may problema na siya diya kay pagkawala sa Levitical priest, naara may pare. Pero katong laray ni Melchizedek, kung sa may gidala sa laray ni Melchizedek, bino ug pan inyo ha sibot pag Biblia. Wala. So, Okay. kana Ano malusot ba na? sa utana ba nga magkalisod-lisod sa panubag. Sunod pangutana, basahi ko nga mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ang pare sa Romano Katoliko kaliwatan gikan ni Melchizedek. Basahi ko usa ka bersikulo. Okay. Kung mangita kag basahan, wala ko'y mahatag ni mga na explicitly but impliedly na nga naman ang among mga kaparehan, for example si Father Darwin, si Father Don, ang tanaw mong ginato diri karon sa Father Don, kana siya nga laray gikan na sa laray ni Kristo. Kinsa man na si Kristo, pangulong pare namo na, dili inyo. Unsa may laray niya na, laray ni Melchizedek, di ha minalaray, dili mi laray atong Levitical, dili wala na mi ato. Sige. Okay na bro, urot para kining takto na ang pangutana kay nakontento na ko sa mga tubag. Hotdog Salamat. pangutana. 10 seconds. 15 sila seconds kami na lang. Ay, wala. 15 seconds. Wala na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tudurut, tutut. Tudurut, tutut. Tudurut, tutut, tutut. Tudurut, tutut. Proseso to teka lang mga ibon. Dito, sa mga ko to, ang pangutana sa negative side, sa pamahayag sa affirmative side. Sa way paglangan-langan, muabanti ta sa affirmative sa negative statement. Sa 10 minutos nga pamahayag sa negative side. Gamit ka pa. Gamit ka pa. Imo pa timer. Proceed na, proceed. Gamit ka pa Okay, timer. daghang salamat, Mr. Moderator. So, klaro kay mga igala, no? Wa gyud say na nabasa bisan usa lang kabuok bersikulo. Matod niya nga dili gyud mabasa. Ang iya lang nga kining haom-haom na lang or pakuan ba kining basta pa haom-haom ang iyahang buot pasabot. O da nga sa tinod lang wala gyud pare sa Romano Katoliko o pare sa Levita karon panahon na bisan sa New Testament nga no. Wala na ang mga katawan kanya to giilisa na atong basahon na. Dire sa Hebreo 7:12. Iyaw. Yatag ang balaod ngadto sa katawan sa Israel pinasikat sa pagkapari ni Levi. Ningti pa ang buhat sa pari ni Levi wala untay kinahanglan nga motunga sa laing matang sa pagkapari. Sa laray sa pagkapari ni Melchizedek ug dili sa laray ni Aaron. Versikulo 12, kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Muna nga nagsige siya og pamatuod nga ang pari lagi daw maoy mo kubra sa ikapulo sa Romano Katoliko. Boda, ilisan ang mapare. Boda nga ambot lang asa ning ilahang gikan ang pares Katoliko nga mukubra sa ikapulo nga. Wala may gingon dito nga ang Roman Catholic maoy kaliwatan gikan kang Melchizedek. Ilaharan ng haom-haom gikan sa
Kuan kinahilahang pang pamatuod dili na gikan sa Bible, ha? O mo na gingon niya ganina nga walay mabasa pero ang iyang tema na ay gingon sumala sa Biblia. So pag ingon og sumala sa Biblia sa ato pa na siya basahon. Mao lagi ay ang gingon nga sabot-sabot lang haom lang. So kinsa may moto niya na, di ba? So agi moto tungod kay ili man na maoy basihan sa Biblia kaya ang basihanan sa Biblia makaiksunan kaya yung na kay basahon unya sabton nimo kay sige ra kag pahamaom nya imo i-connect o ang imong gipangbasa mga pari sa Libita sa Malakias kapitulo 10 mo na imo ang ibasa karon unya pag-abot sa imong mga tubag alagyo na kayo di ilagyo magkadimao di ba o mismo nga mga na naminaw karon klaro kayo nga ang imong tema wa agyod mihaom gikan sa Biblia. Dili na nato dugang-dugangan, di na ta magdugang-dugang unsay nasulat sa Biblia. Ayaw patuuha ang mga naminaw nga wa kay basihan. No, man jud kay basihan nga ang pare sa Roman Catholic mo gubres kapulo. Insakto ra gingon sa Biblia nga ang pare ilisan o niya pag-ilis sa pare wala na yung kupra sa ikapulo. Ilisan ang ilang balaod, ang ilahang mga tulumanon, seremonya. Di ba? Oo. So, nato ba, ang mga katawan sa Israel kanya to, sila authority na maoy mo kubra sa ikapulo. Dili ang Romano Katoliko. Kay, mabiyan na nga, bisukol ko sa mao nga tema kay kabalo man jud ko nga dili gyud niya kaya pamatud-an gawas lang na si mga sabot-sabot haom-haom mao na nga lisod kayo dawaton kaya atong nasayran sa Biblia ang kining gitawag nato og ikapulo no tiara taman kini ang paghatag sa kapulo sa katawan ng Israel. Maikson, ang balaod sa Israel o ang Israel mismo, ang ilahang tulumanon ng mga seremonya, mga iksoon, tumala sa Hebrew City, ilisan ang balaod, ilisan po ng pare. Di ba? So, kanang mga pare, wala na nakaroon mga iksoon. Kaya nga no, wala na may hingpit na balaod nga makatuman ini wala man hingpit nga balaod nila. Sumala sa Hebreo kapitulo 10. O sa gingon sa Hebreo kapitulo 10 no? Atong basahon dire. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang landong lamang kini sa maayong mga butang nga umalabot ang samang halad ihalad kanunay matag tuig busa o sa mga balaod kay hingpit sa tao ang modol sa Dios pinagi ining mga halad. So akong boto sa bot kaya wala na gyud pare kay dili na makahingpit nganong namay napamatuod garon nga kining pare mga higala nagipamatudan ni yung Gapo nga napamatuod mga Japon gawa na may gipawag wala naman ang pare di ba? Oh giwala ng pare, mga iksoon, ang ikapulo, kini siya, tapadayon gapon ng ikapulo. Pero ang pare, ang ilang mga seremonya, mga iksunan, giwala na, katong lama sa mga halad, katong uban pa nga mga di makahinpit. Mga daga, klaro kayo og tataw
nadungog man gyud nato sa karong gabi na bisan ang mga naminaw sa akong mga pangutana bisan usa wala agyud iya matubag. 3 minutes, 3 minutes. Kani miingon pa siya nga walay mabasa gawas ro na gitawag ingon nag-implied no ang kanang mga idea ba mga sabot-sabot lang sila na ang gustong pasabot di ba? So klaro na kayo ako naga agay ko na challenge mga kaikson abi na ako og iya yung napamatud-an pagayo pero wala yun puro ra sabot-sabot puro ra pangangkon puro ra kanang claim walay basihan para nga sa sunod paghimo og mga kanan yung mo imo yung natun-an ba kanang pabor kay sa imo diba aron kay lain kay nagparani karon kaya tagkan kayo na minaw alanganan kayo mga tubag ikaw na mismo nagsulti kaya wala agay mabasa sa Biblia pag inyo ni mga walay mabasa sa Biblia pwede na ako undrangon ang debate kay wala kayo mabasa sa Biblia gawas lang na kayo mga sabot-sabot na kayo mga ng mga claim lang nimo diba? O ayaw patuha ang mga tao ana kay di man jud katuhan gawas siguro ng mga tao nga di mo basa sa Bible mailad ra nimo pero alang atong nagtuon ili nimo mailad no para anin kagabihon ako nagalaom kasunod maghimo kag tima kanang pabor kay sa imo palaani wala mihaom sa Biblia ang imong pagmatuod. Wala nga pasensya kayo takilid jud kaning debatiha karon. Daghang salamat Medrito ribalik kay mo. Doon pa kay Juan bro. 1 minute. Imo na nang Ikuha na bro, wave na nimo. Yun na bro. Kaya mo tanong gusto mo sana. Alright. So, mo pa to natapos ang affirmative negative statement o ari na kita sa 10 minutos nga pagpangutana sa affirmative ngadto sa negative. Ready ka na? Ready na ang affirmative? Sige bro, ready na bro. Okay, proceed. Okay, unang pangutana Mr. Jeffrey Rinian. Okay. Anong Imo man gisupak nga Roman Catholic Church ang mukobra sa ikapulog mga halad. Ang akong pangutana og dili Roman Catholic Church nga mga pare kinsang pariana? Pare sa Libita, ang mugobra sa Kapulo, way labot ang Roman Catholic. Pero kining mga pare sa Libita, sa February City 12, Iglesia ng Balaod, ang mga seremonya, so Iglesia ng pare. So, wala pare, so, ang pastor na karon mo ay kay Malang Episo 4. Na di ang mga propeta, magtutudlo, mga pastor. So, wala pare sa Roman Catholic. Ikaw na mismo niyang walay pare sa Roman Catholic. Okay. Sunod pangutana kay ilisan ng balaod, ilisan mo ng pagkapare. Sa ato pa kung dili ilisan ng balaod, dili ilisan ng pagkapare. Narang pagkapare. Karon pangutana bro, nailisan ba ang balaod wala? Katong mga seremonya, katong mga akong gibasa gina sa Ibirogis, uno, katong mga halad-halad, mga iring, kanang dili magkahingpit, kanang mananap ng ihaw, kailangan mga ordinance, uno, wala. Ang akong punto, nga wala na pare. Kaya ay nagpamatud na gang pare mangulit ka sa kuan, ikapulo. Sige. Pare ang punto na ako. Bro, dili man nato ni issue dire kung nabay pare wala. Ang akong pangutana bro, diri sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 10, matod pa sa mayong balita Biblia, dadon ang ikapulo ngadto sa templo sa Dios. Ang pangutana nako, muuyon ka ba niini yes or no? Okay. Wala tayo problema diya kay dili man na pare sa Roman Catholic. Pare man na sa Tibita diha. No, o diya usapa ang imong tema pamotudan man nimo nga ang Roman Catholic mao imong gubra sa kapulo.
O di, ikaw naging gay na nga, wala ba may Roman Catholic ani? Dire sa Malakes ko tong gingon gina. So, dili good. Di mo mapamatudan. Kay pare naman way lain mabasa sa Bible ang pare sa Levita naging mo kubra sa polo. Levitico Sige. 27. Next question. Next question, bro. Kay imo manggiuyunan ang Malakias kapitulo 3 bersikulo 10 nga ang ikapulo dadon sa templo sa Dios. Sumala aning gibasa nako nga Bibliang Duay Rhyme version sa footnote sa Levitico 17:3 nga ang true temple sa Ginoo true temple is the one Holy Catholic Apostolic Church. Ang akong pangutana, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, ang tinuod nga templo sa Dios, one Holy Catholic Apostolic Church o Seventh-day Adventist Church? Okay, ang tubag ko. Sumala sa inyong libro dias Bible nga footnote dili sa bersikulo. Okay, sumala sa inyong footnote. Kaya wa man ta nagdebate diri footnote mga igala, mga Virgin Gapo. Wa man tayo nagamit diri reference. Kaya ang imong tema sumala man Biblia. Pag ingon Biblia sa ato pa mga bersikulo. So, Mr. Moderator, di lang ako ni sakyan ng iyahang kining iyang pangutana kay Next question. ang may tabuan Okay, next dagan tani question. sa mga reference. Next question. Kay diri sa footnote, matud nimo sumala sa inyong footnote, ang tinuod one Holy Catholic Objection, Moderator, Apostolic objection ka. Objection! Wala mi magdebate diri mga reference. Kanang footnote reference sa mangguna na ay nagsulat ana. Bro, Kanina, siya miyangkon nga wa pa'y Roman Catholic kaning panahon na. Siya minagsulupya na. Ano niya karon na anay Roman Catholic dias Malakias niya sa footnote pa yun. Dili na madawat ang iyang pangutana. Kaya mismo na yung walay mabasa Roman Catholic. okay. Mo counter objection ko, bro. Wala dili man ta, wa man ta magamit og references. Biblia kung gigamit ta sa footnote sa Biblia di na references. O diya, so pero kung nahalangan ka na, next question ko. Okay, next question. Moderator time. Moderator's time. Okay, Wala moderator's akong time. malagi. Moderator, Wala akong bro malagi. Jeffrey. Moderator na, bro Jeffrey. Okay, ang inyong mga gisabagutan is Biblia. Ang footnote dati sa commentary sa teksto. So dili gyud na siya ma-refer as biblical reference. So likaya na to ang paggamit sa mga footnote or commentary bisag butang na sa Biblia because that is not a biblical reference, that is a commentary reference. Next question. Okay, Dalan. pangutana. Next question. Diha sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28, nag-ingon man nga ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Diyos na tinubos ng kanyang sariling dugo. In James na. Karon ang pangutana na po, diha sa simbahan nagitukod ni Kristo ang gihimo sa Dios nga mubantay mga obispo man. Pangutana, ang imong ikapulo o ang imong mga halad asa ihatag sa nagbantay sa simbahan o sa katong wala nagbantay sa simbahan? Okay, matubag ko. Kaya nabantay ng simbahan, obispo na sa kining Hudiyo, mga Kristiyano, dili na obispo sa Roma. Basahan na ako. Dili sa King James. Objection bro. Objection. Ang akong objection, wala kong mangutana kung unsa nang obispo nga. Mao ba na obispo sa mga Hudyo dili? Simple pangutana ko. Asa man nimo ihatag ang mga ikapulo ug mga halad sa gabantay sa simbahan o sa katong wala nagbantay sa simbahan? Okay, matubag ko. Palihog ko ba, brother Jeffrey? Okay, matubag ko ha. Okay. Ang akong tubag, nagbantay ang simbahan sa mga obispo sa Hudiyo. Dili obispo sa mga pare. Basahon ako. Niya diri sa 1 Timoteo 3. Kining obispo doon ni asawa. Ang yung obispo kay wala may asawa kini naaman. Di gabo nakapasar. 1 Timoteo katong ang pare diri katong iglesia nga kuan ato ang babata 1 Timoteo 3 ha obispo ba dili usay asawa unya ka nang obispo yung ibasa kay naman asawa so dili na
pare sa obispo sa Katoliko, kaya ang obispo sa Katoliko wa may asawa. Okay, next question. Kay matod nimo sa nagbantay sa simbahan o ang nagbantay sa simbahan mga obispo. Pangutana, kinsang simbahan karon nga gipanguluhan og obispo? Kung gipanguluhan og tinuod nga obispo, kinsang simbahan na para diha na to ihatag ning ikapulo og ang mga halad. Okay, dili sa malas Biblia. Watay problema pero kana sa imo hanggingon karon sa inyo po na sa inyo ang iban Katoliko pero dili sa Bible. Objection, moderator. Objection! Ang akong objection, kinsang simbahan na karon nga gipanguluhan og tinuod nga obispo para diha na to ihatag ang mga halad og ikapulo kay giuyon na naman niya nga ang halad og ikapulo ihatag sa nagbantay sa simbahan. Sige, kinsang simbahan na. Brother Jen, unsa may objection nimo? Dili man panahon sa pangutana, panahon sa objection. Unsa Ang may objection akong nimo? objection ba? Wala niya tabaga akong Okay. pangutana. Akong pangutana, Okay. kinsang Okay simbahan na. na Brother Jen. Okay na Brother Jen. Okay. Bro, Jeffrey, objection sa tuwag katbang wala nimo tubagay ang pangutana. So palihog og tubag sa iyang pangutana. Tubag bro. Okay, salamat kayo. Tubagon ako. Di paminaw ha. Karon panahon na obispo lagi sa Katoliko pero dili sumalang Bible. Ikaw may nagingon nga sabi na sa ang imong gingon sumala sa Biblia, ikaw lang mismo nagsulti nga walay Roman Catholic kaya mo kutra sa kapulo, mabasa sa Bible, ikaw na nagsulti mismo. Pero ka na imong pangutana karon inyo naman yado simbahan, aw inyo pod na wala ko'y problema na kay kana imong pagmatuod, wala man na sa Bible. Okay? Okay, sige. Ay wala man sa Bible, sabi pa. Na pa day, Oh, 1 minute wala. ta. 1 minute. Wala ko Wala. mingo yun. Pila? Next question. Kana imong gisulti. 1 minute. Next question. Okay, bro. Kanang Ano, 1 bro? minute na ako, bro. I-wave na lang nako na kay siya na nagingon obispo lagi sa Katoliko. Oh, sige na. Okay. So, wait na. So, conclusion na ta. Conclusion na. Brother Eugene nga po. Brother Eugene, ang kuanday, 5 minutos naman rin, no? 5 minutos. Adjust na to is 5 minutes. Ay, sorry. Reset, 5 minutes. Set. Okay. So, 5 minutos. Brother Jeffrey rin yan. Palihog pamahayag. Okay. Okay. Salamat kayo no. Nahuman na lang ang pangutanan ni Gapo, wa gyud makatandog mo ekson. So, ang iyang gingon ganina nga walay mabasa sa Biblia ang Roman Catholic nga mukubra sa ikapulo. O niya karon miingon siya nga kinsa kunong simbahan na ka mukubra sa ikapulo. Wala ko'y labot ana. Ngono man day niuyon binay ko nga nana sa Bible. Wa kami oyon unsa may labot na ako kun ang Roman Catholic ang mukubra sa ikapulo inyo Maria unya unsa may nana wa man kami oyon wa man na mihaom Biblia ikaw minisulti nga dili mabasa sa Bible di ba o diya gano pauyonon ko nimo nga ang obispo mo ay magkulik sa ikapulo ay yung panahon na karon dayon simbahan pero dili sumalas Bible asa may naka ngano palakpak man ka di ba? O sa may nana, ngano ni malakpak man ka nga, wa mo ko di oyon nga nana sa Bible. Nga, ningon naman ka sa ako nga kinsa karong simbahan na. O ayun yung simbahan. O nagkulik sa ikapulo, pero dili sumalas Biblia. Nga sa may nakadaog ana. Na malakpak man ka. Ha? Nagtukag naka-escort ka sa imo ang gisulti. Ha? Natural mo sulti ka na karon. Kay ngano, ang inyong obispo naggubra sa ikapulo. Oh, ino gipangutanon pa man ko ni Mara nga wa man sa Bible. Unya ming oyon dai ko. Wa ako ming oyon. Sa inyong simbahan na mo'y mong gipasabot pero wala sa Bible. Ikaw may nagsulti nga walay mabasa Roman Catholic mo'y magubra sa ikapulo. Ikaw na mismo nito pag. Oh. Yan ang obispo nga imong gipasabot sa puwat 20. Bao nang obispo nga mabasa niya sa 1 Timoteo nga naay asawa yung obispo ninyo kay naman ay wa man ay asawa. Muhaom din na. Di ka palpak. O daga nahuman na ng debate
Wa gyud siya ka pabarog. Unya wala siya makadubag sa akong pangutana. Una ang iyang mga pangutana ilabihan kasayon kayo tubagon. Oo. Di ba? So, takilid ang akong kaabang karon. Karong gabi na. At ganun takilid man, huyang kayo ang iyang pangutana, huyang po kayo ang iyang pamatuod, o huyang po kayo ang iyang mga tubag. Kinahanglan pa ba din mabayan nga, liingon na lang kumurag undangon tani ang minuto kay marag yapon. Wa may takong tupag. Tatinood lang ha. Karong gabi na. Wa kay ko na kining na challenge kayo sa debate. Kaya nga naman, huyang kayo akong kapag. Huyang tanan. Ura kong nagdebate o bag upang nga debatidor. Nagigdebate ko karon mga igala nga mao pa'y nagtuon. Dugay naman tayo nagdinibate hay sigapo pero hangtod karon wa pa mo lambok, wa pa mo asinso. Ha? Klaro ka na. O diya karon malipay sa karon kay ningon nga pistang simbahan na ang nagkulik ni Kapulo. Ang inyong simbahan, dili sa Bible, usapay nana. Niyoyon dito, nanana sa Bible. Ora gilaay ko karon mga ekson, kay ko walay ka challenge. Ang ako lang punto ba, nga, kasunod, magigdebate ka, i-master na ang imong tema kay grabe, mura gilaay ko karon, wagay ko na challenge, wagay ko gipaningoto. Wagay, relax na po, mura kong nagigdebate nga, bago pa ba. Buksan pinali katuig di debate si Gapo di mga igala murag 5 years naman din online. Wa na may kausaban ni murag yapon. Di ba? Wa kausaban sa debate. Lang yapon. Tanawa ang ginatawan ni Gapo, hilaw kayo. Muna nga, Gapo, sa sunod, debate ka, tunay pag-ayo ang tema. Sige, salamat. Salamat, God bless. Alright, so alita sa conclusion sa negative affirmative side, Brother Eugene nga po. Sige bro, salamat kayo. Proceed. Okay, ngano nga giweb nako ang akong pangutana kay niuyo na siya nga ang mukobra ang mga pari di ay sa Katoliko. So pasabot ana, case close na tao. So may atong debatihan ana. Nga atong subject matter kinsay mukobra. Karon ningon siya, asa may naka daog ana nganong mipalakpak man ka. Natural di gumubakpak kaniingon nga Katoliko ang mukobra. Pero sumalar na ninyo, ingon ka sumalar na ninyo dili sa Biblia. Unsa man ito kung gibasa? Comics. Tanawa na ba na? Ang sa Biblia, nagtukod si Kristo og simbahan. Nya karon, ang mubantay sa simbahan kay mga obispo man. Nasa buhat 2028. Kang kinsa man nato ihatag ang mga halad og ikapulo. Sa nagbantay o sa wala nagbantay? Kung sa nagbantay, kinsa may nagbantay? Mga obispo. Pangutana, kinsang simbahan nga nay tinuod nga obispo para dito na to ihatag ang mga halad og mga ikapulo. Why nahatag nga simbahan? Ang iyang gihatag, obispo man na sa mga Hudyo. Unya, lagi, ranting na to, obispo sa mga Hudyo. Ang pangutana, unsa mga relihiyon na nga obispo? Relihiyon sa mga Hudyo nga nay obispo. Kaya reliyon sa mga Hudyo, Judaism man to. Nada obispo ang Judaism nga waman. Ing na lang ang Kristiyanismo. O walay lain ang Kristiyanismo tinuod, Katoliko dili kamo. Tama ang imong giingon nga Katoliko lagi ihatag. Mao nang nikis close ko. Ang imong pangutana ganina, imong giundang kay nahutdan kag pangutana. Bisan ako nagbalanse-balanse ka balay-balay kag pangutana kung saon imo pag pangutana nga kanang maksyon tag untol ba waman. Ungon siya dugay nas debate, wa jud ko gipaningot. Kisa mo'y paningto na napili.
Wala yun siya. Oh. Wala kaayo ko na challenge sa debate. Ngano man, field day naman ka. Sa pagka-challenge mo, anak. Niniuyon man ka. Negatibo ka, namuuyon ka. Asa mang panguna-huna ni mo? Dapat unta kay negatibo ka. Supakon dyan na ni mo. Di lagi kumuuyon na paring katoliko na. Ingon yun dyan. Paring katoliko na. Kung sa may naana. Wala. Kini lagi debate ha. Wag. Sus, nag-propose pa lang ko na ni. Wadyo ko itoon nga naman. Sorry kong merkado ganina. Tigtoon o karon. Ga-presentation siya. Nag-record ko og kanang mag-record ako siya ang gipresent. Ug asa na ko sa Biclo pangutana. Wala. Kurir ako sa kong radyo dire. Gaayo ako sa kong radyo nga naman. Why ang presentation? Dapat unta imong supakon. Di yun na. O bikin sa man. O dili Roman Catholic Church na pare. Ingon dayon siya. Paring Libita. Aw karon kay paring Libita man ay undang mugatag pastor at mo paring Libita. Pabadlungan gini siyang pastoy ba? Suy. Nganong alam na gitudlo sa inyo ang mga pastor? Nga paring Libita di ang tagaan ng bukobrana. Nganong nagpadayon ba man kasi mo ngingon nimo? Pastor! Pastor! Nga ito nagingon paring Libita. Ay ka diya. Ug ako'y pastor nimo, football. Paputbol gini sa kalima ni. Tanawa ra gini kalaki. Wastos sila loya. Katawa ang taning debatiha. Oy, sa pagpiyungan. Sa pagpiyungan. Muna dia, tanawa balansi sa mo pag my time. Yung siya, nawala naman ang pagkapari. Nawala pagkapari. Kung nawala ang pagkapari, dapat si Kristo dili na pare. Kay wagtang na pagkapari. Nganong na may pangulong pare si Kristo? Kinsa may ang panguluhan o walay mga pare? Pagsuroy, pero di na to napalaluman ha kung naapa bang pare o wala. Ang atong subject matter, asa ihatag ng mga 10% o kaningi ang mga halad. Ingon siya, paring Libita, kini man paring Roman Catholic Church. Di sunod, sukad karon, ayaw nagapabudol na nimong pastor. Adto nagas paring Libita. Hatag ganito. Nya kay wa naman ang paring Libita kay ang ipuli. Kato namang Melchizedek. So kinsa man atong Kristo nya si Kristo kay katukod del simbahano. Nya ay matod nimo ang namunuan obispo giimon ni i-confirm. Yato ka sa obispo matag ngano na mas pastoy. Agkala orang nagkatawa kita tinuod ni kiniran gibatiha ba nga mamuot ani no sa bagay kaduhan na gitang namuot ani kay primerong muot na to di rin yan ingan magitsag si Kristo maong inahan ni Santa Maria di harang laay. Karon lain na sang pamuot ani ka. Wala sa paring Katoliko o sa may naana. Salamat. Okay, mga igala mga igsoon. Dito natapos ang panagdiskusyon sa mga amigo na to nga mga Seventh-day Adventist nga si Brother Jeffrey Renian ug sa ato ang amigo nga si Brother Eugene Gapo. Kamo na magtimbang-timbang, maghao, isip-isip kung nakapamatuod ba ang affirmative side, kung nakasupak ba ang negative side. Ay importante mga igalang mga igsoon, dili ta malimot ang atong panag-amigo, panag-higala, magpabilin sa gyapon. Ang gugma mo ipatigbabaw, dili ang ato ang garbo. So, Sige, last bro. Salamat kayo, bro. mga igsoon. Okay. Salamat tas mga viewers at to dire nya. Salamat ti Bro Dan Masin. Salamat po ni Brad Jeffrey Renian sa iyahang pagatubang nato aning timaha. Salamat bro ha, sa imong pag-angkon katoliko jud yata bro. God bless.